Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalongnan. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa Tungusod. Okay guys, narating mo nung guys. Ako anderon October 29, 2021. Ako naghangyo sa tanang taga-matalong. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason nga ato mga suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ako magaingon ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay, sa katong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanan. Bisag unsa nga negosyo basta tinarong ang lungsod sa Matalom nagaauhag nga mo invest mo og negosyo diri sa atong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Kay unsa may mga advantages kay punpohon guys na natay pantalan niya magtrabaho na natay modunggo nga barko nga gikan sa Cebu or sa Bohol dayon. Matalom to Bohol din Matalom to Cebu. Ako naghangyo sa tanang mga negosyante nga ganahan mag-invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanan. Okay. Mo niya tong buhaton guys. Okay. Balikon ko. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our maabtik o buotan nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ako magaingon ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Sa katong ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanan sa atong ganahan mo invest o maghimog negosyo diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang kaninyo sa tanang negosyante nga ganahan mag-business